Saan pagdako og isda, saan pagsugod og kayo, saan paghimo og bangka. Check the mic and make sure it sound right, boys. Musta mo diha mga taps? Episode 2 sa atong tinapulan nga podcast nga Binisaya. Ang title dahil sa atong episode karon kay Pabuguay. Kung asa magbasa ta og mga real life examples sa mga epic fail moments, small brain moments, basically mga bugo moments sa mga tao nga nagkulang og common sense bisag asa pa sila sa kalibutan. 30 dahil ni sila kabuok, so medyo mubo jud ding listaha. Of course, apil jud ta aning listaha. At angin ninyo ang akong personal bugo moment nga nauwawan jud ko sa last part ani nga episode. So unsa pa man natong dugayan, sugdan na nato. Number 1. Nadiri nagtrabaho daw siya og bangko. Siya ga-manage sa Facebook Messenger account sa branch nila. Kadawat daw siya chat, 5,000 daw nga kwarta nga gipicturan. Niingon din ang customer nga ni-send sa picture nga online deposit daw to niya. Paki-confirm daw. Number 2. Na daw siya katrabaho sa opisina nila nga ni-insist nga ang iro pwede ra makighabal o gilaga. Ya magkaanak daw sila. Iyang reasoning kay kita daw siya og abnormal tanahon nga mga itoy. Number 3. Testingin ni sa inyong mga kaila. Ingna sila nga dapat paspasan nila og answer. Nya pildi sila kung dugay kay sila maka-answer kay basic math ra man nga pangutana. 5 plus 6. Usually maka-answer sila ni 11 ang correct answer. Sundi dayon sa next question. Paspasi dayon na pag umani mo 5 plus 6, mo na sila 11. Pila ka buok imong kamot? Pila ka buok imong kamot? Diri na sila masayop kay usually 10 jud na ilang answer or na po. Well, at least naka-answer sa first math question. Unlike sa akong amiga nga sa iyang karatol, pag pangutana nako og 5 plus 6, iyang answer kay 9. 5 plus 6, 9. Yan na pa'y pinauwaw-uwaw nga katawa. Nang pinasulti pag, abi na kog 4 plus 6. Number 4. Di gid sila mapapildi, gusto sila kanang lain nga challenge. Tagani mong chance no. Paingno na to sila chicken beef 5 times. So chicken beef, chicken beef, chicken beef, chicken beef, chicken beef. Paspasidag pangutana. Unsa in English sa baka? Usually beef jud na ilang answer. Pero naiuban nga mga bright jud nga maka-answer na sila cow, baka lagi cow. Kung cow ilang answer, tagay din sila usap pa ka final challenge. Paingna dayon sila white, puti 10 times para mas lisod. White. Unsa maimnon sa baka? Tubig. Lain sa gatas. Number 5. Kaning usa nagtrabaho og restaurant nga namaligya og pizza. Usually kanang dough sa ilang pizza kailangan na siya ipahuway para modako gani, moburot. Butngan biya nagis. Pila na siya ka oras before na nila butngan og toppings, sauce, before nila isud sa oven. Nahuman siya masa sa dough alas 7 sa gabi. Ana iyang boss nga kailangan na og 12 ka oras pahuway para motubo. Tinga siya nga nung iyang boss ni kuha kalit og calculator niya ni type og 7 plus 12 of course equals 19. Tanaw dayon iyang boss sa ilang wall clock 19 wala sa relo niya. Di gyapon ma-drawing iyang naong ba. Ana din ang nagmasa sa pizza kani atong commenter nga. Kuha na boss kay alas 7 man karon sa gabi alas 7 sa buntag boss pwede na nato lutoon. So wala ra gitagad siyang boss. Motuginan siya nga kada imong gihimo nga dough karong alas 7 mo abot na 48 oras mo expire na siya madaot na siya nga dough. So retype na po diyang boss 7 plus 48 equals 55. Tanaw sa sarilo. Di na sa madrawing yung naong. Ana na tong commenter nga nagmasa sa pizza. Kuha na boss, alas 7 sa gabi 2 days from now, madaot ang dough boss. Ana yung boss. Yun sa nimo pagkaibaw. Smile na lang daw kuno siya. Di siya ganahan mo explain siyang boss. Di siya ganahan mataktas trabaho. Number 6. IT technician sa usa ka BPO. Pagkagrabe sa COVID, gipadala sa ilang kumpanya ang mga work laptop sa ilang mga call center agents, sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga balay. Nangreklamo daw ba nila mga trabahante nga di daw sila makakonect o makabuhat silang trabaho. Kulbaan siya, basig iyang sayop ba? Na ay problema sa server, guba iyang napadala nga mga laptop. Sus, ang nahitabo di ay kay abi di sila mga trabahante nga di na kailangan og wifi sa ilahang mga balay. Kay always connected lagi daw ilahang work laptop sa opisina bisag asa pa daw sila mga tos kalibutan. Number 7. Pag high school daw nila, nag-exam daw sila og 100 items. Of course, 50% ang passing. So 50 over 100. Pero naay plus 1 point kung nakasulat ka sa imong pangan og laing plus 1 point kung nakasulat ka sa pizza sa papel. If perfect ka, 102 over 100 imong score.
Sus, naman sila classmate nga 49 ra gyud ang iyang na answer nga correct. So 49 over 100 hagbong siya. Sus, may gani napay plus 2 points nga chance pasara. Sus, kalimot man di siya sulat sa pizza. Ang pangalan nga nasuwat niya, first name ra, wa gyud pilag apelyido. So ang final score niya 49.5 over 100 hagbong gyapon. Number 8. Tattoo artist. Nada siya customer nga nireklamo nga nganong bali daw ang pangan sa iyang uyab pagkatato sa iyang likod. 'Di ba? Usually if mo patato ka sa likod, buhaton din sa tattoo artist, i-reflect niya og samin para makakita ka. So explain din siya sa tattoo artist nga ingana jud na ma'am basta mo gamit tag samin, bali gyud ang tan-awon sa imong perspective. Tingnan na lang siya after 1 month ni balik to ang same customer, patapakan daw niya ang pangan sa iyang uyab kay buwag na daw sila. Number 9. Kanang mga tao daw nga dili mosulob og face mask kay di daw na tinuod ang COVID. Kung mosulob man lang gani og face mask for compliance ra. Ang uban, ray tabunan. Napoy uban daw nga buslutan nila ang ilang face mask kay maglisod sila ginhawa. Unsa naman ni oy? Number 10. Ana siya katrabaho nga ni chika niya nga ni slim daw og maayo iyang amiga. Pagkapinan pag-comment sa iyang amiga nga pila ka diet coke yang giinom no para muniwang diet coke soft drinks gyapon na asukar gisagulag tubig ibutang coloring diet coke no na ron kita ra giilad. Number 11. Kita daw siya sa YouTube og usa ka prangkista nga niadto og college campus. Nag-set up siya og booth para signature campaign. Ang nakasuwat sa iyang banner, "Are you in favor of ending women's suffrage? Yes or no?" So majority daw sa mga nisain, pabor daw sila nga undango na ang women's suffrage. Buang nga. So kung i-check nimo sa dictionary, ang meaning sa word nga suffrage mo na ang women's right to vote. Katungod nila nga mobutar. Abi siguro sa mga nisayan nga mga estudyante sa Amerika nga ang suffrage pareho rag meaning sa suffering. Number 12. Basic math equation. 2 plus 2 times 4. So una daw 2 plus 2 times 4. Pila man imong answer? 59% ni answer og 16. 26% ni answer og 13. 8% ni answer og 14. 7% ni answer og 15. Sayop na sila tanan. Kay kung gamiton nimo ang MDAS nga rule, una ang multiplication, sunod ang division, sunod ang addition, sunod ang subtraction, correct answer kay 10. So 2 plus 2 times 4 is equal to 10. Number 13. April Fool's Day nga prank. So nice estudyante nagsuwat og blog article nga nag-campaign nga i-ban daw niya ang chemical nga dihydrogen monoxide. Kay daghan na daw namatay nga mga tao ani. Di viral dayon ni nga po sa social media. Sus, una-unaon nimo kanang dihydrogen monoxide usa na siya sa mga alias sa H2O. Unsa man ang H2O be? Water. Nimal. Of course, namatay water na lumos. Of course, maamong ang water if na statistics nga nay namatay og certain nga liquid chemical. Part man siya. Makailad lagi ang dihydrogen monoxide. Number 14. Pilipinas mong siguro ni. Wala na daw mas bugo pa sa ordinaryo nga botante. Mudawat og kwarta inig eleksyon, butar dayon og dato. Kay sure sila nga dili lagi daw kurakot. Ilahang analogy nganong mangurakot pa man na nga daghan naman nagkwarta. Wow. Nga unsaon man niya pagbawi sa iyang minilyon nga gipamalit sa inyong mga butarbe. Palihog og analyze. Ako masulti ana kung walay kwarta makuha sa posisyon sa gobyerno, wa ginay modagan. Ana ra ka simple. Number 15. Na daw sila kailangan niingon nga English daw ang lingwahe sa Ginoo. Kay ang Bible daw nakasulat sa English. Si Jesus Christ po daw kay puti, murag Amerikano. Unsa? Mas duol pa siguro yang naong og Arabo according sa National Geographic. Kung ingnon po daw siya sa Ginoo nga iyang patyon iyang anak, iya daw tumanon kay salig man daw siya sa Ginoo. Halano. Walang sulti lagi kumutuo ka sa Biblia, Kristiyano ka, pero basahon na gini mo ang Biblia gikan sa sugod hantod sa tumoy, mahimo na day kang atheist. Number 16. 5 ka milyon ka tawo sa tibuok kalibutan nituo nga flat ang atong planetang Earth. Grabe kaning mga flat earthers, flat earth theorists. Wa na lay gamit no ang mga video gikan sa mga satellite sa NASA nga mohatag og GPS, global positioning system sa imong cellphone. Napagisakyanan ni Elon Musk nga naglutaw-lutaw karon sa outer space nga iyang gipasakay glaing rocket. Kung tinuod jud nga flat ang kalibutan, dapat naay pangpang inigabot nimo tumoy-tumoy sa west kung gikan ka sa east o vice versa. Nga dagan nagdangamatay kay wa sila kabantay sa pangpang samtang naglakaw og drive. Number 17. Luto-luto ni. Kana laging magprito niya, masubraan kadaghan ng mantika niya. Pagluto sa manok, pagbutang sa manok, daghan siya ng manok, ni overflow din ng mantika. Magkayo dayon ang kalha.
So para mapaong ang kayo, sa buwagan deg tubig, samot ang kayo. Apilang kortina, sunog. So kung wa man lang gani fire extinguisher, mahal biya na, 5,000 mo siguro na ang fire extinguisher. Solution daw, pag nga ang gasol, sa buwagan ni mog dagan asin or baking soda kung naa ka, tabunan ni mog puthaw nga taklob ang gakayo nga kalha para wala na yung oxygen, wala na yung mubahog sa kayo. Number 18. Kasuway na ba daw mo nga nanawag sa inyo pero wrong number? Pero siya pa inasuko. Kani masindot ni. Nanawag niya. Hello, Pedro ni? Sorry, wrong number. Aw, nakay number ni Pedro. Number 19. Nado siya kaila nga, kada mahuman siya og tanaw og video sa YouTube, iyang i-rewind daw ang video. Di ba? Usually ang cursor na naman sa tumoy sa video kay human nakitanaw. Iyang i-atras padong sa sugod sa video para daw ang sunod mo tanawan nga video bisag asa sa tibuok kalibutan di na mahuwat. Di ba? At least consider it. Number 20. Di daw siya ganahan mabuntis og triplets kay kapuyan daw siya magsabak og 20 city ka buwan. Kapoy ra. Number 21. Unsa daw pangan sa barko nga nalunod sa Titanic nga salida? Giunsa po daw nila pag-video sa pagkalunod sa barko nga naaman sila sa tunga-tunga sa dagat. Number 22. Idol nga presidente sa Amerika. Pag-adto na ni Donald Trump sa North Korea, iya daw gisalutan ang general sa ilahang military. Bugo. Number 23. Kung ma-stranded ka og usa ka isla, unsa daw nga libro imong dadon? Majority daw sa tubag either Harry Potter nga libro or Holy Bible. Di ka mas lindot no kung imong nadala nga libro kay motudlo nimo unsaon pag-survive sa isla. Example, unsaon pagkolekta og tubig mainom, unsaon pagdakop og isda, unsaon pagsugod og kayo, unsaon paghimo og bangka. Praktikalay ba? Adto ka isla, mabuhi na din ka sa imong current knowledge karon. Number 24. Gwapa ni siya. Na daw siya ay nakasakay sa eroplano nga lalaki. Feeling niya na ibog ang laki niya. Pero unsaon taman nga di man niya type ang laki. Pero ga-expect gihapon siya nga makigstorya ang lalaki niya. Tinga siya nga nanong og duwa ang lalaki niya. Ang duwaon daw nila kay simple question and answer ra. Ang dili daw katubag sa pangutana kay mobayad og 100. Nibalibad ang gwapa kay giduka daw siya kunuhay. Pero kung gwapo pa to, sugot jud daw dayon siya. Wa jud ni give up ang laki. Para maganahan jud mo duwa ang gwapa, ingon ng laki nga kung di siya katubag sa pangutana sa gwapa, kay 1,000 daw iyang penalty instead of 100. Pero if ang gwapa di katubag, 100 ra gihapon iyang bayaran nga penalty. Moto ni sugot na lang ang gwapa para mahuman na dayon ang pagsamok-samok sa lalaki. Moto una ang babay ng utana. Ana ang babay, unsay Bisaya sa orange. Grabe huna-huna sa lalaki. Search siya kung nabay answer sa Google. Dako na kayo og tulo iyang singot. In the end, wa jud katubag ang lalaki. Moto kay hilakon siya nga nagbayad og 1,000 sa gwapa. Dawat ra pod sa gwapa ang 1,000, nangutana dayon ang lalaki sa gwapa. Give up nako, kanang unsa day Bisaya sa orange, nitubag ang gwapa. Wa sad bitaw ko kibaw. Moto nitunol na lang dayon ang gwapa og 100 sa lalaki. Unya natulog na dayon siya sa iyang lingkuranan. Number 25. Na daw lungsod sa Visayas nga bag-o ra nahimong syudad kay daghan kaayo silang turista. Puno na pod sila og mga negosyo og mga sikat nga fast food restaurant sa Pilipinas. Kay Tagalog man ang mayor, iyang gipanganlan ilang syudad og nakakapagpabagabag para unique daw. Gipailistan dayon sa mayor ang welcome sign sa border sa ilang bagong syudad. Nakasulat sa sign sa ilang border, "Welcome to the city of nakakapagpabagabag." Moto na ay manag-asawa nga nag-road trip niagi sa welcome sign og nakahunong og kalit. Kay naglisod sila og litok sa ngalan sa syudad. Pirting paningkamot jud nila og litok sa nakakapagpabagabag hangtod nga ni-give up na lang jud sila. Giingnan sa asawa iyang bana nga unsa kahag muhapit sila og drive-thru kay sure daw nga makalitok jud ang cashier. Taga nakakapagpabagabag baya siya. Moto naabot na jud sila sa fast food sa drive-thru sa bintana kung asa ka mo order og pagkaon, nangutana dayon sila. "Miss, pwede mi nimo sultihan kung asa mi karon? Pero hinaya lang kay para makakuha pod mi." Ana din ang cashier. "Okay ma'am, no problem. Ready na mo ma'am?" Ana din ang manag-asawa. Yes, ready na mi." Ingon ang cashier. "Ma'am? Sir? Naamo sa Jollibee. Animal. Number 26. Working student ni siya sa library. Tingana lang siya nga naay estudyante nga wa gay uniform, nikalit og duol sa book checkout counter kung asa siya na-assign. Niingon niya, "Tulo niya ka siomay og 5 ka puso, miga. Seryoso ra ba kayo? Dako pa jud og tingog." Nanglingi gud tanang mga estudyante. Gitubag dayon sa working student. "Nabuang na ka? Library ni oy, amaw." Ana dayon ang ni-order og siomay. "Ay, sorry miga, pinahunghong dayon." "Tulo niya ka siomay og 5 ka puso. Apili na lang pud og Mountain Dew."
Bungkag daw kinatawa tanang estudyante sa library oy. Number 27, duha ni sila ka mga amigo. Ang usa himasa og libro, naning kaayo, maayo kay mo explain og motubag bisag unsa pa imong pangutan-on niya, nagid siya answer. Ang usa dili himasa pero marunong gyapon kayo. Lisod ilaron, maka-adjust bisag asa pa siya ibutang sa kalibutan. Dugay na ni sila wa nakita, mao nga nagsabot sila nga mangadto sila dagat og mag-overnight. Mao to pag-abot nila sa beach, ana ang himasa og libro nga mag-abang daw sila kwarto sa usa ka resort kay naa day promo, makatipid daw sila. Nitubag din ang maro nga mas maayo pang igasto nila ang abang sa kwarto sa pagkaon ug sa Red Horse. Total, nagdala man siya og nindot nga trapal nga mahalon nga pwede ra nila i-set up samtang wa pa mongitngit. Moto, naligo sila sa dagat, nagkanta-kanta, doyog sa gitara, nangaon sa ilahang panihapon ug nag-inom hangtod nga nakatulog sila sa kahubog. Pag alas 4 sa kadlawon, kalit nakamata ang maro, iyang gipukaw iyang kauban nga himasa og libro. Gipangutana din sa maro ang himasa. Bay, tanawa gud, na kay nabantayan? Nitubag dayon ang iyang migo nga himasa. Kuan bay, nindot kayo ang mga bituon karon bay. Nag-align sa panganod. Panagsara kayo na mahitabo. Naa siguro pa do nga solar eclipse or basin na usa kadako nga astrophysical event nga atong mawitness lamang once in 100 years. And ultimately, makausab ni sa atong pagtan-aw sa space-time continuum. Ikaw bay, unsa imong nabantayan? Nitubag ang maro. Pisting yawa atong trapal, gikawat, animal. Number 28. Unsa daw kalahian sa thermometer sa baba ug thermometer sa lubot ang lasa? Kani-kani ikaduha. Unsay kalahian sa thermometer sa lubot ug thermometer sa ilok? Ang usa, makaya ra umumon sa baba kung tabunan lang jud nimo ang imong ilong. Number 29. Telephone operator daw ni siya og mga emergency nga tawag. Usa ka adlaw, nay nanawag nga lalaki nga naratol. Ingon ang laki, "Tabang ma'am, naku emergency. Namusil mi sa akong migo ug mga hayop diri sa lasang. Unya nikalit ra man ni siya katumba. Naghayang na ni siya sa yuta karon. Giatake siguro ni siya sa kasing-kasing. Patay naman siguro ni ma'am. Unsa akong buhaton ma'am?" Nitubag rin ang operator. "Sure ka sir nga patay na siya? Siguraduha sa daw." Sus, natinga ang operator kay nihilom kalit ang nanawag. Pagkahuman og 5 ka segundo, bang bang bang! Naipusil ni kalit nga ni buto. Katulo pagid nga higayon. Ingon din ang nanawag, "Patay na ni ma'am. Ako gyung gisigurado. Unsa naman akong buhaton sunod?" Number 30. Last but not the least, ako. Kani wapay ko ubid ani. Sagol ni siya bugo og uwaw. Nangalungat ko samtang naghuwat kog jeep sa sidewalk. Dako kay kugmo akong nalugit. Ako din gitutukan. Nahuman akong tutok, ako din gilabtik. Tinga na lang ko nga naay lalaki, kalit lang nilikay sa akong atubang. Yung po og kalit, giat nga na din niya ang trajectory sa akong kugmo. So layo pa lang siya, kita na siya na akong nagtanaw sa akong kugmo niya. Pag abot niya, ga-expect na din siya nga akong ipitik ang akong kugmo. Likay din siya. Wow nga, bili ba itong laki ay? Sa'yo pas buntag, grabe na kay reflexes, murag si Spider-Man. So, unsa man natong nakatunan ani, bisag unsa pa ka-bright, di gyud nimo ma-convince ang taong bugo nga bugo siya. Dili pod sa tanang higayon, kita ra ang manuway. Usahay kita pod ang sawayonon. Kay usahay, di jud mo andar atong utok. Ingani jud ka importante ang common sense. Mura ni siya deodorant sa ilok nga baho. Kung wa ka ani, daghan yung tao ang maapektuhan. Hinoon, bugo lagi pero at least dili daw boring ang life. Og diha ra ko to bang atong episode sa pabugo ay matulog sa ko mga taps. Sunod na pod nga episode mag-uban, bangon tapulan. Check the mic and make sure it sound right, boys.